Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ma, ngano? May butang ba ko rin na? Nga dili ni mo gusto nga akong mahibawan? Ha? Ado na ba? Unsa ko nang gipanulti nimo, ma? Mangutaan na ka pa na kung unsa ning akong gipanulti. Wa ka ba di ay makasabot? Nasabot kong dili maayo ang naasi mong hunahuna matansyang nga rin ako. Og sorry nga moingon kong wa ka gyud ay salig na ako nga imong anak. Apan ingnon ko ikaw, ma. Nga wa ko'y gitago. Nga sa laktod, limpyo gyud ang akong konsensya. Ug may naong kong ikaatubang ni bisan kinsa, ma. Mahimong gilain nimo sa pagsabot ang akong gipanulti. Apan wa ko kini gitumong aron kondinahon ka. Pasidaan lamang kini alang sa butang nga dili ko buot nga mahitabo. O hinaot nga imo kong hisabtan. Gikasubok kay nako sing karon na gyud ko makapanawag nimo kay nibaw ka na ining may negosyo mo gutang yatiman. Di kita makadali sa itong mga lakaw. Ayaw ka na ko na una-agree. Mas maikog ang gani ko na mo. Kaya mura na hinuon o sulukuon ko ikaw nga sensayonon lang na ako og sugo diha. Ay, kung na naguno na asing. Magiglain ba man ka nako no? Sabiya ka. Pasensya ka na, Greg. Ang saon nga. Ay, ayan na nagipadayon ng buot ni mo isulti sing. Um, Basta sa ako nang gikaingon mo, naara gyud ko. O wa kagay angay kay kugan ako. Mamatay na lang tingali ko, Greg. Dili gyud ko makabayad sa tanang kayuhan nga imong gihatag nako ug sa akong pamilya. Tanawa rin yun ang iyang sultihan. Ano sa mga taon ko? Bitaw, Greg. Mao gini tinuod. Ano, na. Di ko na. Dili ko gusto nga mamati, ana. Ah, sorry, Greg. Ang Di ako na ta ang- maghisgot anang butanga, okay? Di na to palabanan ang pagkaseryoso. Kinitohan na biyay. Kay, maginilakay hinuntaan ni Ron. Ay, about sa phone nga agmong gihatag ni Dudut ug Miles. Gikinahanglan gyud to nila sa ilang pag-eskwela. Dako tong ikatabang nila nga dili po taon sila mabiyaan sa dagan ron sa panahon. Daghan ka na kay nahimo, Greg. Dili kay sutang higala. Mura na po noon kag nangamahan sa among mga anak ni Corina. Nasad. Sige lang, Greg. Sige lang. Di man ko makapasalig nimo nga mabayaran ako ang imong kaayo, pero basin sa ngadto-ngadto, puhon-puhon sa pagpanglabay sa panahon. Mabugtian ra gihapon ako kinintanan. Ay, nanapog ka na. Bitaw? O nga, di ko kumuhunong sa pagpasalamat nimo sa pagkatinuod imong higala. Sukad pa kaniadto og hangtod na karon. Og swerte kaayo ko. Kaya dili na ko makakita higala nga sama nimo, kabuotan og kamatinabangon. Dili og dili na gyud. Walang maset si Pransing. Ngayon sa gipati ko kauhaw sa iyang mga kipanulti nga rin ako. Kaya nasabot ko nga guilty ko. Apan wa ko tuyo akin ang akong pagbati ni Corina. Ugwa ko sa tudloy ang akong kasing-kasing nga mubating sayop nga pagbati sa may ni. Ugwa gyud. Sorry gyud ka
kaayo, Francine. Kaya ang cellphone gid ay ang problema. Ang iyang settings, hinungdan nga wala ko ni mga kontak ko usap. Kaya naka-airplane mode di ay. Mao ba? Day ko rin. Maugit na. Gigamit man mo to ni Miles. Nagduda kung napindutan niya ang airplane mode nga wa niya mamatikdi. Kunya kay di lagi siya suhito sa cellphone. Ug labaw na ko nga di pud suhito. Mao abi ko makapanawag nimo. Ug wa ka sa makakontak nako. Unya. Nakapanawag ka man lagi karon. Giyon sa man nimo. May gipamalihog og tan-aw sa cellphone diri kun nganong dili magamit. Ug mao lagi na airplane mode. Kinahanglan gyud nga suhitoon nimo ang cellphone. Bisan og baratohon rin ha. Mao lagi. Pero day, katong duha ka cellphone nga gipalit ni Gregi para ni Dodot ug Miles. Ihatag lang to nila day. Magamit gyud to nila sa ilang pag-eskwela. Labi na kung dunay research work. Oo, Francine. Unya, bayran to nimo. Abi nimo, gihatag ra gito ni Gregi para sa duha. Dili gito niya pabayran. Malain man siya ako siyang ingnon nga bayran. Hinungdan nga wa ko'y nahimo. Mao nga naikog ni gyud kay ko niya. Kabisan sa unsa na lang gyud. Dili ka ikaw ra ang mibatig ka ikog niya, Francine. Ako sab diri. Mawaw na gani kong matupang niya. Labi na atong diri siya atong miaging adlaw. Ug may pasapot pahin sa cellphone nga iyang ipahatag ni Dodot ug Miles. Di man ta makabawas niya day ko rin. Kay gawas nga dili siya magpabawas. Ang ato na lang kung musuroy siya diha. At imano niya siya tarong diha. Nagtuugit si Francine. Nga tungod lang sa ilang kasuot ni Gregi. Nga nung ingon siya kamaayo na mo. Unsa kayang bation kung masayod siya nga may nagpahipi nga motibo kining pagkamaayo kun uhay ni Gregi nga rin mo. Muunsa ka siya? Salamat mako rin na wala nimo gilaw so uli ang cellphone niya ni Tito Grigi o gimo rin ning gibalik namo ni Miles. Thank you, Makorin. Kasip-sip ni Miles. Kiss-kiss din mama. Sip-sip. Og kiss day, sip-sip day no. Salamat ra gani ko ni Mama. Sapot Kay nun ko. nakoy magamit mag-research ko. Sapot noon ko. Dodot paminaw. Miles, gibalik kog hatag ng cellphone ninyo gikan ni Gregi. Kana tungod sa pag-uyon sa inyong amahan. Aw. Pero wa na magpasabot nga gamito na ninyo sa dili hustong paggamit. Oo, gihatag ni Tito Gregi ninyo. Pero may katungod gihapon kong mupugong ninyo kung sa tanaw nako nga inyo ning gigamit sa dili maayo. Aw. Hisabtan ba ko ninyo, Dodot, Miles? Ha? Hisabtan ba ko ninyo? Ipalit man tuod ni Mama Corina nato ang cellphone nga natang ni Tito Gregi. Pero dili day gyapon ta makagamit ug makada sa eskwelahan kun dili inahanglanon. Inayan ang tingog nimo. Yung gani ka mamadara no. Mauyan dyan ang cellphone nimo ba? Oo, uy. Naong kanini ay makasapot. Pagmat yun ba? Ngano din niya akong nang daay? Sige lang ko, chila. Dila ko sulti, mahilak niya ka. Gilang, kaysa nga to. Malimot na si mama. Ha? Ay, Ako na nagimadlan. Kaila ka gimadlan? Palad ba? Himalad. amot ni Moy. Mabot na na higayon niya. Dili na na siya manghilabot nato sa paggamit sa cellphone. Tanawa niya oh. Hibaw na ako pa. Unsa naman kayarok ni Murong? Lami. Lami dong? Oh, lami kayo, Pyot.
Kaniyot lang kay imo ning sunod. Ay, kanindot! Oh, duwata. Salamat wa. Thank you. Thank you, Grege. Salamat kay makatilawon jud ko aning mahalon nga bino nga dili gikan sa sulod. Kay dito gyud ni gikan sa gawas man. Kinugwag man ang mo apyot. Ingon ka nung Grege nga lami. Dili mo lagi. Isong dili kayo, oy! Pastila nimo. Ay magbabae ka kay ladies drink ng imong imnon. Di mo kaya nuay. Iso kayo. Salan man ni binuha, oy. Ay, ipainom na, di na. Tag nimo. Panglantawan ako apyot ha. Panglantawan ako. Nga usara gyud katao ang may mong pabag sa kung tinguha kang kurina. Ug kana mao ang iyang inahan nga si Tansyang. Salan? Ug gusto kong mawa siya sa kong tan, apyot. Uy! Gusto kong mawa siya sa kong tan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!